Gihold sud sa pipila ka oras sa police station sa Mandaue ang aktor nga si Baron Geisler. Nahitabo kini niadtong Sabado sa kadlawon kun diin matod sa kapulisan. Nakadawat sila og report nga nagbugna og kagubot ang aktor sa Sam Street, H. Abellana, Barangay Kanduman, Mandaue City. Samtang anaa kini sa impluwensya sa ilimnong makahubog. Gidasiya sa Kanduman Police Station tungod sa kalapasan sa City Ordinance tungod sa pagkahubog. Matod sa tigpamaaba sa Mandaue City Police, isip standard procedure, gidasiya sa hospital ug nagpositibo sa alcohol test. Hinuon hingpitrang gibuhian si Baron human nakabayad sa multa sa City Ordinance. Call from the family ani niya og mao na nangayog assistance kay mao daw nga naka-cause daw siya trouble din sa ilahang dapit. So mao to ang ato ang PNP personnel mi responde sa area and gidala siya sa station. Release rasad siya on the same day. Pinaagi sa multa o sa kani siyang city ordinance. Sa iyang social media post, si Geisler nga mipagawas sa iyang habig, gihulagway nga dunay misinformation ug wala ma-verify ang mga kamatuuran una pa kini gi-post. Matud niya napadako ang issue nga misangput sa kalibog. Giklaro niya okay iyang kahimtang ug nagpasalamat sa mga